Hello guys, good evening. Guys, gikan ko sa kuan. Naglaen ako ang lawas guys, nabuyagan ko guys. Motuo magbuyag guys. Kanang buyag bitaw sa tawo. Nabuyagan ko guys, sige kog suka kalibang guys. Anawa nang lalong din akong mata guys oh. Ganina guys, maayo pa kay kong lawas, nang laba pa ko sa bulingon sa kong bana din. Pagkahuman nang halay ko. Unya kay pagpanghalay nako naman ay namuya guys, miingon man na siya nga kanang kuan daw init kaayo, maitom daw ang puti kaayo nya. Kumpiyansa ra pud ko guys, wala ra pud ko nagkuan, okay ra pud sa kuha. Pagkatawtod ato guys, ning saka ko kay namahaw mi sa kong bana nangaon. Pagkahuman namugkaon pa huway, naglingkod ko guys, nagkaon ko katong barnuts na chocolate. Pagkatotoo sige lain akong lawas bugat akong pamati di ani dayon ako ang laway mutubod na mo pilit ano din ingon ko sa kong bana nga mga tulog me kung mga tulog ta iun ang katong fan hindi on sa kong bana ko nga naon na ba ang fan siya una daw ko mga tulog ta naghigda na gud migas kay mga tulog na me kay kuan man to oras alauna pagkuman guys paghigda na ko totoo guys lain naman dito akong lawas kay yung sakit na akong tiyan dayon murag kasukaon ko nga anak ko sa kumbana nga kasukaon lagi ko ay siya nga ayaw pagsuka kay busog lagi daw ko yung kulain akong lawas nan so ning tindog ko guys perti na akong suka guys man libang kalibanga guys ya akong bana guys dali og kanang kuan ko haplas gihaplasan ko guys yun wala man jud ko na ulian pagkahuman guys kanang kuan kanang ning lako akong bana kay nagpalit siya og kanang unsa to mo gipalit galo pyramid. Pagpalit siya lopiramide, gipainom ko na, gihulot din akong tulo ka buok lopiramide guys, palit siya ka ng Gatorade, kay para kuan daw, kanang dili ko ma-dehydrate. Gipainom ko niya, ngara o, napagani na bilin Gatorade o, napitambal dito o, na gipalitan ko niya din. Inom ko guys, sige ram gyapon kog suka o kuan guys, kaning suka o kaning kalibang din. Pagkauman, nang luspad na ko, tanaw ko mata, nang lalom naman. Din, luya na kay ko guys akong bana gusto siya nga dalon ko dito sa kong tatay kay kung tatay ra may makaulian sa kuha niya ko dili lagi ko di ko mukuan niya mahadlok man akong bana basta ingon ana bitaw akong bation guys ano tong buyag na kadi di ko muundang og sukag kalibang kung dili ko matambalan sa kong tatay binisaya hindi dugay pa jud ko mintindo guys kay kaning galain na gid akong lawas ang labad na gid akong ulo din mabungol ko guys mabungol sikog ana nabungol din moto kung bana gidali ko niya gilisan ko niya siya adto ta dito gilisan ko niya dili ko makig-adto kay gilay na kong lawas lagi mahadlok ko sa mahulog ko sa motor ba kay nalipong nako unsa ako na lang mato sa tuburan kung kuwaon si tatay niya si tatay kay busy ba na nang oras pero mo uban din na si tatay galing lang mahadlok siya sa mga iro namo kay napaaka na maguna siya iro moto nga ako na lang yung gipugos kong kugalingon ingon jud ko nga mauban na lang ko kay para dili mahago si tatay. Ito pag uban dito at pag uban ko guys pag abot na mo sa tuburan guys itambalan ko sa kong tatay guys pag himoso sa kong tatay karon buyag guys abuyagan ko yan mo to pag abot ako dito sa balay sa kong tatay guys kay luya pa kay ko guys gana di ko sa bangko sa balay sa kong tatay well nag-anak ko guys nabako ko akong tatay sige og ampo sige siya kanang ampo sa kuagi akong gi kanang kana bitaw gitambalan ko niya ba mga lapin sa tuyang gikuan sa kuay akong basta gitambalan ko guys niya yan ana siya nabuyagan kusog ang buhok sa tawo sige naman na siya pamuyag kanang kuan guys sige na siya pamuyag na ako pero wala raman to wala raman ko na unsa kaganina guys ako anjo ko guys nabunggan dito sa kuan ang iyang pagbuyag sa ko ganina mo to tingala ko lain ay tingala ko anang adlawon boss ko kay ko sa tanan man kalit lang kog kalumoy. Ito, gitambalan ko sa kong tatay guys ay kanang tambal bitaw nga kang pambuyag ana din paguman tamas kong tatay guys nag-ampo kong tatay din gipasabat ko niya ning sabat ko sa iyang ampo din mo to din siya na din nagsulog ampo giampuan ko niya kanang nga busang sa tong ampo yung ikon sa kuha pagkaman ampo gipainom ko niya lana guys inom ko niya lana mga 2 ka baso inom ko ana din tubig katotoo guys nahulian ko guys nawala ang sakit sa kong ulo ang lipong nawala ang katong suka nawala ang kalibang nako guys nahulian ko din nya paguman ato guys kay ang anak kong gitagaan ko sa kong tatay kana para itangkil-tangkil na ako bitaw gidaan ang guguginan sa kong tatay guys nga once nga mo gawas daw ko bisag aha ko mo gawas
Magdala jud ako ng lana, nabi ko lana guys nga kanang mugawas ko. Mao na ako ang imnon lana then kung pwede gani dalon ako ibutan ako sa kong bulsa ana para na mamuyag ba. Buyagunon kay ko guys, sa istorya lang dili ka nang hinambok pero buyagunon kay gamay pa ko guys, buyagunon na kay ko masakiton gamay lay ko mabuyagan. Anaro ko tong mata pati yung laluma nalalom kay sa tanan kay ngano. Pating suka na og ganina din kalibanga fruit ba og akong lubot puli-puli og kuan say magdungan na mautoy ko nga ang ako lang yung giampo sa Ginoo guys nga dili mo sakit akong tiyan kay mo sakit akong tiyan di makaya akong tiyan guys mo sakit siya pag kalibangon ako moto na akong bana nagkurog-kurog na naratol na akong bana kay dili lagi ko makigadto kay mahadlo ko mahulog sa motor di po ko musugot nga kung tatay mo ani diri kay mahago na nya na pag yung mga iro moto nga giilisan ko sa kumbana siya dili tindog di ayo ginan ko sa kumbana nga ayo pagpadala na imuhang kuan imong buyag ayo pagpadala din na kay mapadala kaan mapildi ka na imong buyag na impas jud moto nga giilisan ko niya guys kuan din gidakitan intang ko sa kumbana giputos intang ko niya jacket kanang isa ni gipajamahan intang ko niya ako man dali intang siya ko siyang motor din tumito sa kong tatay naluya na ko guys magbuot ako ito luya na kay ko yung anak sa atin, naunsa naman po nin. Ako man, nabuyagan tay. Ang nabuyag, itas po agas. Nara sa doon. Noto na anak ko man, nabuyagan na po tay. Nanghaler, nang laba po na siya ganina. May pa dyan kay kong lawas kay. Ilang kapantalon akong gilaban. Ito kapantalon din. Mga sanina pa sa dagandagan to kong gilaban ganina. Mulingon sa kong bana ba. Anong sapatos. Kayo pa kay kong lawas. Ako pang gipangkuan din. Muna to. Nanguyag. Ngayon siya nga. Init kayo, maitom ka niya, porti rabang putian mo na, wala ba nanguyag. Pero wala rin, kumpiyansa rin kay kugod, kasi sige naman guna siya pambiyag na ako, magsiging nang guwap, mana ba, nga buyag, wala rin pong kugod na, igo, siya ko ganina sa iyang buyag, guys, buangan lagi. Dili ba niyo na akong mata ganina, guys, nang, wala dyan ko naka-video ganina, karon pa dyan ko naka-video, kay karon pa man mi nakauli, guys, ikan mi sa akong tatay, nagpatambal, wala ko nagdalag cellphone, guys, kaya ako'y gana magdala og cellphone, guys, ako ang gibati ganina, dahil kay akong lawas, na, mauto guys nga salamat sa Ginoo guys naulian ako wala na ko nagsigig libang guys wala na ko nagsigig suka guys may kay na akong tatay mo tambal guys basta puan kanang mabuyagan kung gipadalaan ko ni agkuan kay ako daw tong ipotos daw to nako sa pula nga panapton kay may ako itangkel-tangkel kay laha ko maadto ginay mamuyag dili na makuan ba sa una ba ako ginas kong tatay ana guys magtangkil ko kanang karakter nga anak para di ko mabuyagan dahil nimo ko mutuo guys kanang ay mutuo mo ko kanang mga anak kan mga itanggal si mga laos kana mutuo ko pero kana bang gay kay kog ulo ba dili man ako suoton ako suoton ni ko ibutang din na kana bitang malimtan na ba na magdali-dali kana gani mula ko usa di gani ko kay namuglana dapat mangud unta guys taga-adlaw jud ko maginom og lana nang before ko gawa sa among balay mag-inom jud ulana di mo ko kainom usay guys kanibitang gawas sa to sa gikan sa kwarto gawas sa to sa sala trabaho din mo makita di trabaho di na to di na to matuyo nga makagawas taan na unya na naday na muyag ana ba dili jud lalim mabuyagan guys kay kato ganing sa una dito mi sa April nung dito nagtrabaho kong bana sa April nga dito man sad ko nag-step ko sa kong bana dito mag-uol boy pa to kong papa to guys mag-uol siya guys ug akong tatay kay layo baya kay mabuyagan ko nung saon na lang layo king April pagabian pero gadala-dala nung kog lana ato guys puno ko kumpiyansa gala kog lana kaya kung lawas kanina nga ako ana ko kung ulo guys ana ko kay mabungol ko kanang mura jud nalumoy ko guys ay lain jud kay nalumoy jud akong pamati lain na jud may buwa man guna ko guys kana bitang kanang mabuyagan ko akong bana pud kabalo po na siya mabuyagan ko guys mudagan ni na siya kuwag lana gyud ni nagipainom ko sa akong bana diri pa ko sa balay ipainom ko sa wala pa mi nang lakaw pero wala na nadutlan ako ito nga abot sa kong tatay gitambalan ni ko sa kong tatay ganun sa naga ka nang gitalothoan o gitawalan ko sa kong tatay guys gitawalan ko niya kapila ko niya gitawalan kay buyagan na pud ko
Wala man jud ko nagtuo nga buyagan di ay ko. Sige naman ko nagpamuyag siya niya, wala ra sa kuwan. Kanina naigo ko siyang buyag. Lain ra ba kay mabuyagan guys kay imong lawas luya kay sa tanan nga wala jud kay kusog nga. Maka na lagi malumoy ka. Ano guys. Nya. Gusto ka nga imong iani mo kanang dili ka makasuka kay sayang kay mong gikaon kay pating busuga daghan kay kunakaon ganina. Agoy kay dagang kay kunakaon ganina guys kay mong sudan ganina kay noodles katong napalit ako nga bago nga noodles ba kay napamuntoy nabili nga fried chicken ug bulad so dagang kay nakaon karon kay nasukat tanan oy hurot kay nabili nga di ko ganan mo kaon karon ay sulod akong tiyan may wala man sulod akong tiyan lugaw unta to nya na lang magkuan lang kog kanang gatas og kanang kanon di lang ko magsudan kay di pa ko mo kaon sudlan lang ako kung tiyan guys matulog ako sa Sara ba para masudlan akong tiyan alam kay kung mata guys kanina dili ba ningon ani ganina kung mata nang limpyo pagani ko diri sa among sala diri tibok sa kwarto nang limpyo pagani ko guys nakalit lagi ingon ato nga na kung bana aptit mo kay nagmangayon ana basta mabuyagan ko aptit mo kay na siya dagan man dayon na nya kay 11 minutes naman ta guys so diri ra tataman guys ha ako lang nag-share lang nako ang nahitabo nako karon adlaw ba guys kay naguol ko kay baka di ko ka-upload karon kay di ko ganahan nga maka-absent ko guys gusto nako taga-adlaw ko maka-upload balag maglain akong lawas basta kay mo upload jud ko ay karon na okay na ko kay natamalan natawalan ako sa kontate na okay na ko anak ko sa kong bana makuan ko nag-upload ko kayo para maka-upload ko karon so diri ra tataman guys salamat kayo guys sa inyong pag-support nako sa inyong pag-follow pag-like and share sa akong mga videos, pag-like sa akong page, o pag-subscribe ninyo sa ako ang YouTube channel, sa akong TikTok o Reels. Salamat sa tanan guys, amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye-bye.